Maayong buntag mga madi, mga padi. Nalang ko i-share sa inyo ba karon sayo sa kabuntagon. Praise the Lord. Hallelujah. So kanang kuan ba kanang murag lami jud kayo ang akong paminaw nga sayo pa lang sa buntag. Nang inana na din ang nahitabo sa kanang amo asa ang akong anak pagmatagi day niya. Lord ko din siya. Pag ako orang kuan, ako orang gipamatikdan. Pag bangon din niya tindog pag mata niya bangon dayon din naglag ko na din siya doon. So ako lang ikot ang video nisayo na din siya doon. So dili gyud ko kanang ato lang hinduman per ni ang atong mga anak ng mga madi mga padi nga kanang usahay makalimot na manggod sila ang atong mga anak atong hatagan og obligasyon samtang gagmay pa sila no mga madi mga padi para pag abot sa panahon mahimo silang mga responsable nga mga bata. So karon pa lang itrain na gyud nato sila. So tinuod gyud tong ilang giingon nga dili dautan nga ang anak suguon nato, pero dili pud sa tanang panahon. Samot na ako sa balay. So lisod sabno unsa mang lisod sabno nga kanang na ako rin diri sa balay dayon ang akong anak na sila ratanan din ako naman hinuon nagpasenyorita. So feeling na ko inana. So ako na alang ko diri mag-guide sa ilaha. So ang ilang mangyong mga trabaho no bisan pag musunod na sila dili gyud ingon nga perfect nga pareha sa ato bisan gani kita kanang tigulang na naana sa saktong pangidaron masayop gihapon ta. So mao gihapon ang atong mga anak. Usahay gani kapuyan ko ba nga ipatrabaho pa sa ila kay ngano kanang utrohon pagyud nato mao gyud na realidad. Utrohan pa nato ang ilang mga agi inana. So mao nay kuan nga kapuyan ko ambot siguro daghan makarelate ani nga mga kanang unsay tawag ani nga mga sitwasyon, pero kay gusto man nato sila makakaton no. Murag na ako'y nakuan nga kanang kamo bitaw duha nga mag-teach ka sa tudluan nimo sila sa inana nga trabaho. So kamong duha naa sila nga ikaw na ako nagtrabaho di pananglitan maghugas og plato tudluan nimo dili na nga maghugas itong plato mo na. So kinahanglan naghugas kag plato na siya tudluan kamo duha maghugas og plato inana. So sa una inana ang pagtudlo og pagdala sa among mama sa among aso kanang manglaba kanang manglaba. Pero may pud nako trohonan sa ako sad sa una sa ilang pangidaron. Sa amo una gyud is 7 years old. Si mama gyud nako istudloan na mi kanang kuan magtrabaho sa balay kasi kay ang mga babae daw is magtrabaho gyud daw sa balay. Mao nay mga perspective sa mga nanay sa una. Ambot lang kong tanan. So pag tungtong gyud na mo og 7 years old tudluan mi mag kanang laba bisan imuharang sinina. Ang pinakauna gyud ana is imong panty kanang mga gagmay nga sinina lay manghugas og plato manilhig mga mga basic nga buluhaton sa panimalay. So kana pag tungtong nimo 7 kinahanglan kana gyud imong buhaton. So salamat sa Lord kay kami daghan man ni sumabahin-bahin ang trabaho, pero ako gyud na anak ko'y kuan trabaho kanang ang ako sa una is manilhig ana, pero mao gyud na ang ako ang permi buhaton kada mata nako at manilhig. Pero pagka kuan pananglitan wala akong ate manghugas og plato inana manghugas plato kinahanglan maagian man tanan magdungag nya anyway klase akong mama sus tawgon jud ka marpi ali diri ang laba unya ipautro-utro pagayud na sa imo bisan na hay na akong mama. Grabe ka mitikulosa ang tawag ana sa Tagalog, mitikulosa or arte kay gusto niya tarong gid nga paglabas. So kanang mga inana nga edad tanan gud trabaho utrohon. So mauna no karon gitawag ko ni Lola. So mauna no karon ako sabot rasad ko sa atong mga anak nga kanang bisan utrohon although makalagot yun usahay ka nang malagot ka kay daghan makagbuhaton dahil utro-utrohon na pud mo ang ilang trabaho inaana, pero mao jud na realidad. So bisan pag malagot tano kaya ra gid kay nato na buhaton dali ra kay na wiris-wiris kuno wiri-wiri, pero kay tudlo inaana man lagi sa stage nga kanang magtudlo pa ta sa ilaha kinahanglan tasan gid nato atong mga
pasensya mga madipadiin anak basad mo sa inyong mga anak. So ang akong dalaga di ay magsige ginag-ingon ang ako ang pares nga akong banana nga ang si ate tudloy na maglaba kay basin kuno nga pag-abot sa panahon dili siya makabalo. Tinuod lang mo dili gid siya ganahan magkuan kanang dili siya ganahan kanang laba. Ang gusto lang gid niya luto. Ganahan siya magluto, di siya ganahan maghugas og plato pero hugasan gi. Ako gyapon siya sugoon maghugas og plato pero dili permanente samot na kung naay klase. Inha ra na kung walay klase. So anyway klase Sabado Domingo sige na ko na sila yaw-yawan ko na panghugas na og plato inana. So ang usahay ang ending mo na giingon nga akong kaskas akong sayaw. Ang imuhang sugo imuhang sugot. So inana gyud ang mahitabo. Kaya kanang ay ambot na lang Ginoo ko pero at least kita ginatry gihapon nato sila nga tudloan para pag-abot sa panahon bisan pa man karon kay dili naman siguro ako ang naka-experience ana pero i-try gihapon nato nga tudloan sila mga madipadi kay para pag-abot sa panahon kabalo sila kung sila na lang samot na kung mag-college na no kay wala ta kabalo kung deribas sila sa duol mi eskwela o sa layo sa mao na kana pagpangandam lang na nga sila pag sila na lang kay dili man sa tanan panahon kaubat ta nila ilang mga ginikanan or mga guardian. So mo na ano nga kamo mga kabataan karon sabta ang inyong ginikanan or ang inyong guardian kung kamo suguon kay ngano para ra na sa inyo ha. Ako gani mapasalamaton ko sa akong ginikanan samot na sa akong mama ang kami iyag yung gitring kay ngano karon dili sa panghinambog kanang maunay ko ang gyud kanang dili sa panghinambog kami gyud is kanang sakto ang pagpadako sa amo bisan pa man wala mi nakahuman pero ang tanan nga kinahanglan namo mahibal-an sa mga trabaho sa panimalay even dili panimalay kaya namo kay ngano gitraining sa among mama nga dili mi arte inana so mauna nga kanang magpasalamat mo mga bata nga kamo ginatudloan sa inyong ginikanan sa inyong mga guardian kay para sa pag-abot sa panahon dili mo luoy. Ora na ang atong drama for the day.